puwag ng ibon, walang kumakalinga, ang piling ay dusa. Ngunit napawi ang lahat ng paghihirap. Ikaw, Jesus, ang nagbibigay lunas. Minsan na nadapa, ininang ng pusa, ligaya ng buhay sa'yo ay mula. Duman man ang hirap at lagi akong natutusa. Ikaw, Jesus, ang nagbibigay saya. Ang tagumpay ay sa'yo lang ito nagmumula. Kailan may hindi ako mangangamba, dahil ikaw, Jesus, lagi kong kasama.
85.3 FM. 85.3. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanan. Apan ayaw kamalaka ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa laman. Maayo, kung sa tanang may Ang isulong. magpapili Ang atong oras, alas 5 naman. Alas 5 sa Kamot-Tagong. Adlaw karon nga Biyernes. O na, maoroy na ko nga nasa ulugan sa gitawag pagpakamatay ni Jesus. Kodong igsoon, ikaling-lain man ang pagsabot diya sa balang kasulatan. Ikaw ug ako, adon na ko'y katuod, kung saon nimo pagsabot ang pulong sa Ginoo, apan pinaagi sa iya sa Ginoo sa matag sa giginahanglan atong sabton ang tinudanay nga kamatuoran, aron ikaw ug ako dili mahimo nga mauwat sa tinuhan nga wala diya sa balang kasulatan. Kalibutan, Ang ato karon nga topic mga kaisunan, atong diskutahan ang kamatayon. mahanaw sa laman. Kamatayon ni Jesus may sunugon sa hinungdan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, o sa tibuok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Brian Makasaol, ano usab ang inyong mga higala, inyong mga amigo din sa FM Radio sa 95.3, sa layon sa inyong mga radio sets. O sa tanan nga maglantaw karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa kinatibukan sa kalibutan. Ayaw po taga natong tanan ang atong oras alas 5 igsoon kapin ini nga matahog nga kumutang pagkagyat sa Ginoo kanato ato siyang pasalamatan sa iyang pagkamayo. Labi na sa tulong ako kamangana sa kumukagan sa tanan namong makaigsunan ini mao nga dapit sa balong, dapit sa Pilipigan na ipanguluhan ni Pastora April Miacapturan o niya sa kasagangkal sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villacantor, sa pamilya ni Pastor Manoy Arias, sa pamilya ni Pastor Argos Arias diya sa Paco, o ni Reverend Alejandro Panagoya diya sa Palanas, o sa pag-exonan diya sa dapit sa Kakwe sa mga iling family. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan ilabi na ni Evangelist LC Edanema from Toklong, Cavite, o sa akong mga isyon sa Manila, o sa atong station manager Reverend Gideon Canilario diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Walamuyok, Cebu City, Exxon. Bayang puntakan natong tanan mga kaigsunan din sa FM Radio sa 95.3 sa inyong mga radio sa tanan natong mga kaigsunan na binani mga lawa sa amo at ato ang pagpangandam sa ikaduhang pagpasalamat muna nga atong ipasalamatan ng Ginoo nga ang Ginoo nagbo sa atong mga panginahanglan hinahinay lang uta sa pagpanibet sa balay nga lambuanan dili maginato mapinta maigsoon tungod sa atong panginahanglan labi na namatay panginahanglan para sa atong pamilya. Ang importante maigsoon every year doon na tayo makita na
maliho usab ang simbahan nini mga dapit tay. Welcome. Makomplito lang yun ko ba ng tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa matag-usa ka nato mga igsoon, labi na sa tanan nga nakaabli na sa inyong mga FM radio diya sa dapit sa kasagakal sa pamilya ni ni Pastor Arnulfo Villaganton, Pastor Nonoy Arias, sa uban pang makatawhan diya sa dapit sa kasagakal, sa Natawan, sa Nasindan, sa Supusupuan o sa Kabukiran sa Bayawan City o diya sa Kampi sa pamilya ni Brother Mario Elhing. Ang Ginoo magapanalangin sila sa Pasalamatan ang Ginoo hapong adlaw sa kadaugan kalampusan sa mga bulatong sa celebration sa mga ikatulong anak. Dili matingali buka ang pang-apat panandam. Ang importante ikaw o ako makapasalamat sa buhay na itong Ginoo. Salamat sa Ginoo, labi na sa kinabuhi ni Brother Glory Donaire Fortuna from Agirugan. Good morning, Pastor. Dalay ko ng Diyos. Ginoo mga panalangin sa tanan nga mga Fortuna family o mga Donaire family. Muna nga kahapong adlaw mga igsoon, well ko nag-follow up sa ito nga simento alang sa pagpa-flooring nini mo nga dapit way lang atong kaigsunan nagkahiusa alang sa pagpangandam human sa celebration inanosab nga gili-out o gipaangay ang mga palaangayon alang nining mga lawa muna nga nining mga lawa focus mi sa flooring sa simbahan. Wow. Ilabi na kahapong adlaw ngay soon while ko nag-follow up ano na usa ka alagad usab sa Ginoo sa mga dapit sa barangay Santo Niño kunya usab siya kaila sa akong igsoon nga si Pastor Gideon kaniadto sa dinhi sa barangay Maigsoon matod pa niya nga karon 26 mga kaigsoon na nanoy ako magpasalamat sa maong nga dapit alang sa himaya sa atong Ginoo. Kuna nga naghimamat may mga kaigsunan o kaya tang ibitar na nga dili lang ko mo promise maigsoon na yung mga invitation tungod kay nagka-conflict ang 26 doon na po yung invitation mga kaigsunan pero nasayod ang Diyos niligtanan na ang Ginoo lang yung maghatag og pamahal. Mao nga mag-apo sa tama igsoon atong pasalamatan ang Ginoo ni mga tagna David sa kabutagon nga gihatag tungod kay siya may tinugdan o tuburan sa tanang mga butang ilabi na sa atong kinabuhi atong gihulaman matag adlaw matag oras matag minuto ang ayan atong pasalamatan ang Ginoo ni. Labing kamanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Ikaw ang tinugdan, ikaw ang tuburan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi labaw sa tanan sa kusog among gigamit matag adlaw Lord Jesus. Mga taknaaw Diyos, samtang kami magapadayon sa mga bulaton na mong gisangon ka na mo. Labi na sa adlaw, tuig, bulan, panahon na mong gipiyang ka na mo, Amahan. Ikaw ang among ipasalamatan nini, tungod kay among ila, mawala kami aran mahimo kung ikaw sa mga kinabuhi. Bisan pa masakimok na kong panimulay sa tulog namok ka mga anak sa akong ugangan, sa akong wife, karon na nasa Saudi Arabia, sa tanan na mo kaigsunan din sa balog, lapit sa Pilipigan, lapit sa Kasagangkal, lapit sa Kampi, o sa uban pa mga lugar o Diyos sa nakalanglain mga dapit din sa Pilipinas. Sa tanan karon ng minaw sa FM radio, nining mga dapit din sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Nanay City, Negros Oriental, nabaw sa tanan sa naruwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, ikaw magapanalangin sa kanila, magtago sa tanan nilang mga panginahanglan. Kung salamat pa Diyos nga diin ang among gihimo alang kayo sa imo nga pagpasidungog sa imong buhi nga ngalan labaw sa tanan sa pagpaambit sa imong mga mensahe nga among ipaabot sa nagkalain-laing mga dapit Lord Jesus. Imo taknaan o lain namong itukoy o lain namong ipayaw ang imo ang buhi nga ngalan ni Dios. Kung himaya nga naman gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang atong oras karon medyo hataas naman ang panahon o ang oras nga atong nagapit mga kaigsunan although gikan sa alas 3 ako nang i-open ang FM radio tungod kay wala man tay halini manining mga simanaha. Kunang ang ato karon nga topic mga igsoon ato ni nga hisgutan ang kamatayon. Unsa man gyud hinungdan sa kamatayon? Sa kamatayon ni Jesus, dili kamatayon sa tao. Kining mga dawa o sa kadakong celebration o pagsaulog sa kamatayon ni Kristo.
gikinahanglan ba gyud sa tao atong ipasundayag sa kadalanan magpasaan ra ko sa atong ipasaan aron makita sa katilingban nga nagmalasakit kita sa kamatayon ni Kristo. Ato ning i-discuss igsoon ang kamatayon ni Kristo, ato ning atimahan mga igsoon. Ang ato atima, ang kamatayon ni Kristo maoy nagdanag sa natago diha sa kasing-kasing sa tao. Gikinahanglan ba gyud mga igsoon nga atong ipasundayag sa kadalanan ang kamatayon ni Kristo unya pagkaugma ang natago diha sa kasing-kasing sa tao wala na usab magpulos pa, dili siya magpulos. Bisag mag-celebrate pa ang tibok kalibutan, magpasan pag-unsay pagpasan nga makita sa kadalanan nga grabing sakripisyo apan pagkaugma wa gyapoy na usab o walay nabag-o diha sulod sa kinasuluran sa kasing-kasing sa tao. Hinumdumi mga igsoon ang buot ipasabot diha sa balaang kasulatan nga aron ikaw ug ako makahibalo niini diha sa sulod sa kasing-kasing sa tao naa natago ang dili mao. Bisan mag-celebrate pa ang tibok kalibutan, makita sa komunidad nga nagpasan ka, nagsakripisyo ka, naghago ka apan pagkaugma doon na lagyapoy natago nga dili mao sa imong kasing-kasing mga baho nga binuhatan. Magpulos pa maiso, dili sa magpulos. Ato mirong tugion kung unsay pinakaunod ug rason ug hinungdan nganong nagpakamatay si Kristo. Unang-una, nganong nagpakamatay siya aron ikaw ug ako mapasaylo gikan sa tanang kalapasan. Meaning to say, ang iyang pagpakamatay tungod sa atong kalapasan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Escape from Davao City na nagbuhat sa atong programa. Atong basahon ang balaang kasulatan. Kaya ang pagsakripisyo ni Jesus mao'y hinungdan ang magbutyag ang tinagong naas mo kasing-kasing karon. Bisan doon na pa'y 7 ka magwawali ni ining gitawag og Biyernes Santo. Pero pagkaugma mauragyapon gilihim ang dili mao diha sa kasing-kasing sa tao. Pagdumot, kasilo, kaguol, pagluod, kasina, tanan naas kasing-kasing gitago sa tao. Maunay gipakamatyan ni Jesus aron mabutyag ang tinaguan sulod sa imong dugan. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi nagwasosabigan sa Bulod Bindoy, Negros Oriental. Ang kamatayon ni Jesus ang gusto diha sa balang kasulatan mabutyag kung unsa may imong tinaguan, kung unsa may sikreto pagdumot, kasina, kapalaka, kawaladon, naas kasing-kasing sa tao. Atong basahon ang Kolosas, ang Lucas Kapitulo 2, versikulo 35. Ug human niini maigsoon sa unahan, unsa baday natago sa kasing-kasing sa tao. Mga daotang tinguha, kasina, kabalaka, kaguol, hatred, mga planong dili mao sa iyang isikataw, pag-underestimate sa iyang isikataw. Hello. Ikinahanglan ang balang kasulatan, ayuhon na itong pagsabot. Kaya kung dili na ito ni ayuhon o pagsabot, bisang mag-celebrate patag, magpasantas ipasan karon nining anawa. Ipasudayag sa katilingban, pero pagkauma nagdumot lang yapon kasi imong isikataw. Magpulos, dili. Mauhinungdan ang balang kasulatan ni ingon si Jesus, natago diha sa kasing-kasing sa tao, maunay akong gipakamatyan. Amen ba? Kay dili mauwat
si Jesus. Dili siya malimla. Dili siya nimo maulog-ulugan. Mao hinungdan ang mga alagad sa Dios, dili pwedeng ulog-ulugan sa mga tao nga walay himakaagan diya sa balang kasulatan. Dili pwede nga butan ang alagad sa Dios nga nagtudlo sa insakto nga kamatuoran. Hello. Bisan kung saan pagtag-underestimate sa mga tao nga walay himakaagan diya sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, kung inyong batikoson ang nangalagad nga matinud-anon at tubangan sa Dios, hinumdumi ang inyong ipatikos ang Dios. Kung inyong ipanamastamasan ang mga Kristohanon nga nagtinud-anay, hinumdumi ang inyong ipanamastamasan ang Dios. Dili si sister, dili si brother. Kung inyong gidugdan ang mga Kristohanon, sulod sa inyong kasing-kasing, sulod sa kasing-kasing sa tao, hinumdumi, dili si sister, si brother ang inyong gidugdan, kung dili si Kristo. Akong basa, ingon diri makaigsunan sa Kapitulo 2, versikulo 35. Maunay ipangamatay ni Jesus. Dili kay atong gayahon ang iyang pagsakripisyo aron makita sa mga tao nga nag-antos kuno hayta makita sa kadalanan. Gahago-hago na lamang ta mga kanso. Pero pagkaugma, kadumot lang yapon kas imong silingan, nagdumot lang yapon kas imong ginikanan, nagdumot lang yapon kas imong igsoon, nagdumot lang yapon kas imuhang isip ka tao. Way kapuslanan. Base sa balang kasulatan. Atong basahon ang Biblia. Ingon dire sa mao nga Kapitulo 2, versikulo 35. Matod pa diri sa 35. Ug tungod ni ini madayag ang ilang mga tinaguang una-una. Una-una sa tao. Asa madayag una-una sa tao? Gikan as kasing-kasing. Kung ang imong kasing-kasing napuno sa kalagot, napuno sa kasina, napuno sa dilig mao, musantong sa una-una sa tao, muingon na lamang tao, mupatay na lamang ko. Mamakak na lamang ko aron ko makadaot sa akong isip ka tao. Wow! Mao nga si Jesus ang iyang pagpakamatay, gusto niyang mabutyag ang tinago diya sunod sa tao. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, dili pinaagi sa pulong sa tao. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi? Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod ni ining maong programa, dalay dun ang Dios nga nagsakanunay niya pag-atiman ka nato watching here and Benoy. God bless sa tanan. Wow! Kining mga adlaw maigsoon, mao'y selebrasyon sa kalibutan nga ilang ipasundayan nga sila nagsakripisyo noon na. Dili na mao'y pinaka-importante. Ang importante nga humani ning mga adlaw pagkaugma nabag-o ang atong kinaya, nabag-o ang atong una-una, nabag-o ang atong kasing-kasing, makuha ang tinago nga dili mao sulod sa atong una-una. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City, nagwas-usab sa atong programa. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Melo Jane Robiti diya sa Taiwan. Kumusta mo diya, Sister Melo Jane Robiti diya sa Taiwan? Ang Ginoo magapanalangin sa imo nga pagpanarbaho diya, tingali dugay-dugay pa ka maka-uli din sa Pilipinas. Ang trabaho magipiyal sa Ginoo atong ning ampingan. Ang pribilehiyo kay kayunan atong ning ampingan. Labaw sa tanan atong ampingan ang mga mensahe sa Dios nga maoy mugiya sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay kung dili nato ni ampingan ang mga mensahe nga angay natong patubuon sa atong kasing-kasing una-una sa labutan, madalatas mga tao sa palibot. Mauwa ta mga igsoon. Madalata sa mga istorya nga dili mao nga wala nagbase diha sa mensahe sa Ginoo.
Ug salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Dorin de la Lenia from asa ni siya naglantaw mga kaigsunan sa Australia. Good morning Pastor, good morning usab diha, good morning everyone diha sa Australia. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa trabaho nga gibihal sa Ginoo kanato tanan. Patay sa kanato mga igsoon nagalain-lain magyon nga hanay o ipaangay ang Diyos kanato. Padayon lang kita mga igsoon, padayon ta hangtod sa katapusan gudlo sa atong kininawa. Ang importante ikaw ug ako, ang atong kasing-kasing, ang atong una-una, walay natago nga dili mao. Kristohanon mata, dili mata Kristohanon, labaw sa tanan kung Kristohanon ta, kunya padidugtanon na gyapon, masinahon na gyapon sa isig ka tao, sa isig ka magtutuo, sa isig ka simbahan, hinumdumi, maunay gikabuol sa atong Ginoo. Matod pa diri, og tungod ni ini, madayag ang ilang na tinaguang una-una ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulapda sa imong kaugalingong kasing-kasing. Wow! Kung doon na kay tinaguan, maunay mo ut-ut sa tong pagkakristohanan. Kung doon na kay tinaguan nga kasilo sa imong isigataw, maunay makahatag o paka-insomnia sa tao. Di ba nakatulog? Labi ng dili ka balos. O ingon mo na mga igsoon, bantay rin katawhana ka. O niya ang imong gidumtan kay just relax naman mga igsoon. Wala man sa dautang una-una para sa uban. Bisag gidumtan siya, gibatiko siya, gi-underestimate siya. Bisag ingnon pang way kango, walay nahot, na-enjoy. Ang mga tao nga sama ni Ana, doon abay nahot ato bangas Ginoo, wasan. Ikaw ug ako wala tay katungod nga mo underestimate sa imong silingan, sa imong sigataw, nga ingnon nimo way nahot, inutil. Usa man ang iyatas mga butang, ang iyatas panalangin. No. Ikaw ug ako bisan unsa pa nato kadatos kalibutan, ayaw ingna ang imong isigataw nga wa na say nahot. Kay wa kay katungod, wa tay katungod. Nga mo hukom sa tong isigataw ang dunay katungod ang Ginoo lang. Amen ba? Base sa balang kasulatan, dili base sa batasan sa tao sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mama Maria Cristina Mollier from Palanas, Biho. Nalimot ko mga kaigsuonan sa area ni Reverend Alejandro Paraguya. Silingan man sila maigsuon, talag sa lagi kong mag-anhan niya. Muna nga, atong klarohon ang atong pagkatao. Sa atong kinabuhi may igsuon, sikin sa may nakasinating nga inon ka, wa na kay nahot, inutin na ka, pasagdain mo na yun. Ayaw idip-dip. Hinunua, pasalamati ang Ginoo kay human ni anak kadaogan, kasiguruhan, panalangin nag-atang sa imong kinabuhi. Kanang mga chismoso, pasagdain lang mo. Kay hangtod karon nagpabilin lagi akong gumunhap sa ilang kasing-kasing una-una ang kasina, kasilo, pagdumot. Apan kung ikaw ka magdumot, wow, taas noo kahit kanina. Wala kay gidipinsahan, wasap kay gilabanan. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amin dalayon ang Diyos, maayong buntag pastor, uban sa tibuok mong pamilya, maayong buntag sa tanan pastor. Wow! Maayong buntag usab diya sa Cavite, ang Ginoo magapanalangin sa matagos. Kung ano na yung mensahe si Mama Maria Cristina Mollier from Palanas. Good morning pastor, good morning usab diya sa mga Mollier family, ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan. Ang importante ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Pastora Imogen Candelario from KC? Ano na siya mensahe? Good morning, Pastor. O sa tanan nga mga pinanggang mga viewer and listener sa Shine FM, God bless everyone. Mahimuot manggunta mga kaigsoon.
left and right, mga batikos sa mga alagad sa Ginoo. Pero ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, nag-enjoy na hinuog sabot sa panalangin sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan kung dugtan ka, kung kasiluan ka, kung kasinahan ka. Pero ang tinud-anay, hindi mong gibuhat para sa imayas Ginoo. Ikaw ang panalanginan sa Ginoo, dili sila. Tinood ba? Tinood base sa malang kasulatan. Even butang-butangan gani ka sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa Dios, maglipay maganita. Wow! Kinsay katudlo base sa malang kasulatan. Tinood. Unang ayaw entertina ang mga baho. Ayaw entertina sa imong kasing-kasing ang mga masinahong tao sa kalibutan. Kaya kung imo nang entertinon, parehat ang buo, masagdaay sila. Kaya wala sila masayon sa ilang ibuhat. Matod pa ni Pastora Imagine, ato ra silang iampo ang tanan, Pastor. Yes, iampo nato sila nga panalanginan unta sa Ginoo. Pero ang Diyos mo'y magbuot ngadto sa tao, dili ka mo'y magbuot. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Tita Flat. Floaty, Sir Floaty, maayong buntag kanyong tanan diha sa Tanay City. Ang Ginoo magapanlangin kaninyo, ang atong mga amigo, mga kaigsunan, mga kailan. Akong ipasalamatan ng Ginoo sa atong mga kaigalaan, mga amigang mga amigo, labaw sa tanan diha sa pagpangalagad sa buhay natong Ginoo. Dili lamang sa katilingban, kundi diha sa ministry o sa simbahan, dili gud malikayan ang pulong na dunay sinahan. Ang sinahan, kusog kaayo mangisyo, kusog kaayo manaway, pero sa kaugalingon na itinago ang baho sulod sa kasing-kasing una-una. Maunay ipakamantihan ni Jesus. Adunay mensahe si Ma'am Maria Cristina Polier from Palanas, karon lang nakabalik view o naminaw ni mo pastor kay na busy in town sa panarbaho. Ako lang yun nag-advise. Ang kabisi sa trabaho naarag yun na adlaw o gabi. Apan ang mensahe sa Ginoo maunay pinaka-importante aron ikaw o ako magiyahan sa mensahe sa atong Ginoo. Inyong ubos nga alagad, dili na mamisyon ang kabisi sa ministry, sa simbahan, sa eskwelahan, sa komunidad, apan ato ning gi-enjoy tungod kay dunay Ginoo. Amen ba? Ako ning basahon pagpalit. Og tungod ni ini, madaya ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hain nga espada mulapda sa imong kaugalingong kasing-kasing. Mao manggani kung magdumot kasi imong isigataw, maunay mulapda sa imong kaugalingon lang kung kasing-kasing una-una. Mag-insumyatan na ikso. Unsa man di ay nas kasing-kasing pastor, ako kining basahan. Ingon ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 19. Unsa man di ay nga naas kasing-kasing. Atong basahon. Kung ano na mo'y Biblia, atong basahon. Kung unsay naas kasing-kasing. Kung mauni naas kasing-kasing sa tao, mauni muhatag niya o kainsom niya. Kung doon na sa'y baho o dilig mao nga huna-unan sa iyang isikataw. Ingon ang 19. Atong basahon ang 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing, klarohon na i-clarify na to pag-ayo. Unsa man di ay ang naas kasing-kasing sa tao. Klarohon na to ang Biblia. Ingon din sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang daotang huna-huna. Ang atong gibasa giniha, huna-huna sa tao nga dunay tinaguan asa gikan sa iyang kasing-kasing. Maunay gipakamatyan ni Jesus.
Unsa daay manggula, pastor? Ingon dire, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang una-una pagpatay. Di ba? Kung ang tao masina, gusto mo patay, manghulga, manghasi, mamanhi, mamutang-butang, bisag dili mao. Asa gikan sa kasing-kasing sa tao. Apan bulahan ka, bulahan ko, bulahan kitang tanan nga tunay Ginoo sa kinabuhi kay mahadlotang mo pasakit sa atong isig katawo. Kung wala tay kasina, wala tay gitawuan sa atong kasing-kasing, nganong masina mata sa atong silingan, nganong masina mata sa uban, halapag trabaho uban ang tabang sa Ginoo, di ba ma-enjoy ka? Lamang dili na to ikalimtan ang Dios. Maadunahan mata, maprofesional mata, maatorni mata, maabogado, maunsa mata, madoktor mata, hinumdumi ayaw hikalimti ang mensahe sa atong Ginoo. Aron sulod sa atong kasing-kasing, mawalay kasina, walay kaguol, way kabalaka, way kahadlok ni bisan kinsa kay dunay Ginoo. Ang masahon pambali, ingon diri, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang una-una, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagkikilawas, pagpangawat, pagpamakak. Di ba sayon kaayo bumakak ang tao kung dunay baho? Diha nga giliming sa iyang kasing-kasing. Di ba mamasangil sa dili, sayop sa iyang isig katao? Imbis iyang sayop at ilabay sa ubang tao nga wala kay balo sa iyang nabuhat. Mahimuot ba ang Diyos? Dili. Dili. Siya rin nahimuot sa iyang gibuhat, siya rin nisikat, siya rin na aktor, pero atupangan sa Diyos hinumdumi ang karma. Hinumdumi, ingon ang Biblia, ayaw mo pagpanimalos kay ako ang mubalos. Hinumdumi, makaluluoy kung ang Diyos mo mubalos. Pero ang mapainopsanon, dunay kasing-kasing mapunganon. Muingon lang yun na, pasagdain lang yun na sila, kay wala na sila nasayod sa ilang gibuhat. Ang pagpakamatay ni Jesus nga giselebrate din sa kalibutan, hinumdumi, dili na na siya gikinahanglan. Ang gikinahanglan sa tao nga niining mga adlaw atul sa pagkamatay ni Jesus ug mga adlaw mausap ang atong batasan kinaiya. Ang pagdumot, ang kasina, kahako, hinumdumi ang Biblia nga mo'y lugiya sa mata ko sa kanato. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan gadunay kahadlok at ubangan sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Raymond J. Amen. Yes. Kay kung ang tao walay kahadlok sa mensahe sa Ginoo, mapisagarbuhon siya, mabutang-butangon siya, mapasanginlon siya, tanan kay naikitaguan kadili mao sulod sa iyang kasing-kasing huna-huna o salabot. Apan ang mga Kristohanon nga na mga pinudanon ma-enjoy, mo ingon man na loyo nining tanan, lon-lon kalipay, lon-lon kadaugan, kasiguruhan nag-atang sa akong kinabuhi. Dili man si sister, si brother ang mo panalangin, ang ginumungan o hinumdumi ikaw o ako nakita sa atong Ginoo. Di sa asa patamukan matud pa diri, klaroho nato ni kay gikan sa iyang kasing-kasing kinsa siya iyang kasing-kasing. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng si pastor, pwedeng si sister, pwedeng komunidad sa iyang kasing-kasing. Kung ikaw maglimit sa daotang una-una o kasing-kasing. Pero kung dili, wala problema. Hello, may problema kay doon naman kay Ginoo, diba? Kisa may bagool, ikaw o sila? Sila. Kay ikaw mo ipanalanginan o samot sa Diyos. Kay gikan sa iyang kasing-kasing, manggula ang mga daotang una-una, pagpatay,
pagpanapaw, daotang pagkikilawas, pagpangawat, tanawa na muna. Kung ang tao maguna-unag mangawat, di na katulog, muingon man na nga. Unyang gabi ikaw, wala man ang tawahanan niya tag-iyas balay. Unya kay ang tag-iyas balay kay Brahit man, kay dunay Ginoo. Wala di kabantay ang kawatan, kita kayo ang maupay pagpadulong kita ng agtang. Kay dunay Ginoo. Ginoo, ikaw o ako, walay natago o walay tinaguan nga dili mabutyag o walay aso nga makumpong sa tao. Time will come, madayag ang kamaturan o ang kamaturan maghatag kanimo kanako o kakawasan. Wow, grabe. O sa gingon, kay ang mga daotang una-una, pagpatay, pagpanapaw, daotang, mga pakikilawas, pangawat, pamaka, o pagbutang-butang, asagikan, gikan sa kasing-kasing una-una sa tao. Pagbutang-butang, grabe oy. Sa imong kasing-kasing, sa imong kaintang karon mga higala, naka-encounter na bakang sama nini, ikalipay, i-enjoy. Luyo ni ang tanan hinong dumi, panalangin na katang sa imong kinabuhi. I-enjoy. Doon ay mensahe si Pastora Emilien. Daghang salamat sa Ginoo sa imuhang mga balaang mga pulong makaigo sa kasing-kasing sa among huna-una o kasing-kasing. Yes, dili ni akong mensahe hinumdumi igsuon, dili o dili kumuangkon sa sa mensahe nga atong ipaabot sa FM radio. Mensahe ni Ginoo, dili sa angayan nga moangkon sa tanang mga butang nga atong nahugtan kay kanang tanan gikan sa atong Ginoo. Ikaw ug ako igo lamang ipiyalan ni ining tanan. Gihimo lamang tang instrumento aron ang mensahe sa Dios madayag sa katilingban, madayag sa mga kabalayan, madungog sa mga kabalayan, makita o madungog sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ni atong nagkinahanglan og layhang mausap ang kinabuhi sa dagan dinis kalibutan. Inyong ubos nga lagad, usa lamang taka-instrumento aron ang mensahe sa Ginoo maabot sa tasatagsa ka mga Pinoy-anan nining mga tagnaakan. Ginoo, unsay giingon dire? Unsay manggula na isod atong klarohon be? Kay gikan sa iyang kasing-kasing, pwedeng siya, pwedeng ako, pwedeng ikaw. Ang pulong sa iyang kasing-kasing nag-illustrate na pwedeng isang asang tao sa kalibutan kung magpapuyo sa daotang una-una o dili mao nga supak sa atong Ginoo. Apan salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako bago sa piilan sa atong Ginoo. Bagong una-una, bagong kasing-kasing, bagong salabutan, ikaw ug ako nahimuot ang Ginoo. O kinumdumi sa dihang ang Dios mahimot sa tao, panalanginan siya, tagbuon siya, tagbawon siya sa tanan niyang mga panginana. Sa financial man, labaw sa tanan, diha sa espirituhanong bahin, ikaw o ako mutubo uban ang tabang sa itong Ginoo. Ma-enjoy ka, higala. Pero kung ma-enjoy ka, ang uban naguon na kay dunay kasina. Maong ikaw o ako mga kaisunan kung dunay Ginoo, wow, grabe. Ano na yung mensahe si Pastora Emilien? Have a blessed morning, Philippines, and good night, KSA. Good night, everyone. Diya sa KSA, diya sa Saudi Arabia, huwag ang Ginoo makapanalangin, huwag mag-amping o magtitik sa inyong kinabuhi, niningatag na o dapit sa kagabion, while mo magapahulay. Akong uspon sa pagbasa, o niya ako atras ko diri sa versikulo 10, Exxon.
akong basahon pagbalik unya akong ipadayon nga tos unahan. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang una-una. Asa gikan ang daotang una-una sa tao? O asa mapugikan ang una-una sa tao? Siyempre nas utok. O asa mapugikan ang una-una nga nahimo kang daotan, nahimong daotan ang tao? Gikan sa kasing-kasing. Unsa man day anaas kasing-kasing? Number 1, ingon dire. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang una-una. Daotang una-una, number 1, pagpatay. Di ba kung nandun na kay daotang una-una sa imong sigataw, di ba mga ay patson tikaw? Aron ako na lamay mabilis ka tilingban. Di ba? Maguna-una siya. Pero ang iyang una-unaan wala naguna-unang daotan niya. Na-enjoy. Minsan mo naguol. Mo hinungdan, mo ingon na lamang. Mag-ana na lamang ko, gawa na ko'y pulos kalibutan. Di ba? Mulayat na lamang tayo-tayan nga walay tubig. Kung na may tubig, ito po'y iho. Ito po'y kugita, mga kaisunan naman, wala naman magyahe. Wala naman magyahan diya sa kapaturan. Ang napuno sa iyang una-una kasing-kasing, paglumo, tanawar ko. Manggula ang mga daotang una-una, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga mga pagkikilawas, pagpangawat, pagpamaka, o pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Unsa dai makapahugaw sa tao? Kini mga butang. Grabe. Apan dili makahugaw sa tao kun mukaon siya dili una manghunaw. Mamangani mga kaisunan, makapahugaw baguan ang pagkaon sa tao? Dili. Ang makapahugaw sa tao kanang daotang una-una nga naa sulod sa tao, naas kasing-kasing. Bisan kung sa imong kanon, basta dili na makahilo, ayaw po na makahilo kay mamatay putang ng person. Di ba na may mga pagkaon, mga kaisunan na dili makahilo, makatabang sa imong panawas kaya kinahanglan maputa o pagkaon. Hinumdum yung mga kaisunan, kung ang balang kasulatan, kung imo mong atog yung masabtan, balance magod ang kasulatan. Lamang ikaw o ako, unahon ang tag-iya sa mga butang. Dili ang mga butang mo'y unahon. Servisyo sa ang Ginoo, alagari o sa ang Ginoo, sa bukos na itong kasing-kasing kalagong espiritu, kaysa diha nga ito siyang alagaran o simbahon, hinumdumi panalangin kas Ginoo. Mo atras ko diri sa bersikulo 10, ingon diri, ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Di ba mautoy makapahugaw sa tao? Kanang pagdumot, mga daotang una-una sulod sa kasing-kasing, nga mosantop sa tao ang pagpatay, pagpamaka, pagbutang-butang sa iyang isigataw, gadili tinuon o maganin ang pagbutang-butang ay dili tinuon. Kung imo nang sabdol, kung gibutang-butangan ka, ayaw kaguol, kaya di man na tinuon. Ang importante, ang gibutang-butang sa imong sigataw, wala ni mo buhata. Nagtininoon na hinoon ka sa pagpangalagan sa Ginoo, pasag na sila, i-apol sila sa Ginoo. Tunglo man ang maison, i-reverse. Hinginli, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ibalik, i-respect mga iso. We have authority. Hello. Naatay ka tunod. Kay mga anak ta sa Dios. Unsay giingon diri? Onya gipaduol ni Jesus ang mga tawo ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Tanawa ra ko. Ning-ingon si Jesus, gipaduol ni ang mga tao, dili only one, that is more than one. Mga tao nga iyang gipaduol ni atong mga panahon na samtang si Jesus nagwali sa mensahe sa Ginoo. Unsa may iyang giwali? Unsa may mga mensahe ni Jesus? Ikinahanglan ikaw o ako mahibalo og unsay iyang giwali. Pagdumot ba? Hatred ba? Kasina ba? Dili. Ang giwali ni Jesus,
minsahe gikan sa iyang amahan nga ikaw ug ako mapasaylo gikan sa tanang kalapasan. Gikinahanglan ang pagpakamatay ni Jesus atong masabtan ug unsay rason ug lintunganay nganong siya gipadala dinhi sa kalibutan. Kay kung ang tao dili kasabot sa tinud-anay diha sa balang kasulatan, hangin ang tao, mutuo ug dili mao. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makapahugaw kaniya, kung dili ang manggula sa iyang baba. Unsa man ni manggula sa iyang baba? Di ba mga chismis, pangmarites, pangdaot sa iyang isikataw? Mao ni manggula sa baba. Asa mapunagikan sulod sa iyang kasing-kasing o ni santong sa una-una ang pagpatay, kasina, pagbutang-butang naa tanan. Apan tugat pinaglori, ikaw ug ako nga adunay Ginoo, pasagda sila sister, pasagda sila brother, hinumdumi ikalipay kanang tanan, kay ikaw ug ako adunay kadawgan. Onya mingduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga parasiyo tungod sa imong gisulti? Tanaw ra pod ang iyang mga tinun-an, di ba? Wala mo hatag, wala minglaban ni Jesus. Gimahayan na hinuon si Jesus nga nagtudlo sa kamaturan. Giingnan gihadlok na hinuon si Jesus. Niingon ay matin, tanaw ra ko ng imong gisulti magtutudlo. Naglagot na hinuon siya lang nimo. Naapil na hinuon mi. Di ba doon na ba'y mga tao ni Ana? Ano na yung mga alagad sa Ginoo nga naas kalisod niya? Ay, hadlok, ayaw mo niya. Ari mo diri. Kaya wala'y klaro man ang silang tawanan. Giyon sa man ay pagklaro mga kaisunan, ikaw ba'y tag-iya sa panalangin? Dili. Ang Diyos, mao nga ikaw ug ako igsoon. Atong sabton ang litunganay diya sa balang kasulatan aron ikaw ug ako dili mauwat sa mga tao nga ang ilang istorya gikan lapod sa ilang dungog-dungog sa palibot nga way kamatuoran. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon? Maayong buntag, Pastor. Live ka sa 101.3 FM Malabuyog, Cebu, o ang pulong mo kinabuhi ko nga programa. Wow! Salamat sa Ginoo sa tanan nga listener din sa FM Radio sa 95.3. Live usab kita sa Malabuyog sa 101.3 sa FM Radio sa Malabuyog. Yan yung ubos kalagan atong makita-kita ang atong station manager karong malabot nga Mayo 17. O adunay sa mga pahalipay, adunay mga FM radio o adunay mga Biblia atol sa ilang pagbisita nining mga damit. Welcome ang tanan. Una nining mga adlaw may suot, ang atong magkaigsuonan nagkahiusa alang sa pagpadayon, paghinahinay, pagpahuman sa simbahan. Wow, grabe. Inyong ubos nga alagad, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga paglutos, wala na ako nagidibdib, kundi ako nagihangad sa Ginoo. Ang importante, ikaw o ako, wala kang nagbuhat o dili mao atubangan sa itong Ginoo. Bahalag inuntas imong silingan, sa imong isigataw, kanang mga tawhana, dili na na mao, pero tugad bidang glory. Ang importante, ikaw o ako, nahimo kang mao atubangan sa Ginoo. Amen ba? Kaya Ginoo mo ay mo panalangin nimo. Dili ang mga taong himantayon sa katilingban. Labi na sa ato mga kaigsunan diha nga naminaw. Kung nakasinati mong sama ni ini, mga paglutos, mga pagbutang-butang, pasagda sila kay wala sila masayod sa ilang kibuhat. Iampo Ginoon sila nga panalanginan unta sa Ginoo ug mabuksan ang ilang kasing-kasing kunaon nagsalabutan diha sa mga mensahe nga gimensahe sa mga alagad sa Ginoo nga matin-anon nga nagserbisyo. Anong moingon ta mga igsoon nga matinud-anon nga nagserbisyo? Kay doon na may wala magtinud-anon maserbisyo igsoon diha sa simbahan. Even magwawali. Okay na nang magkabit ay, okay na nang sokal, okay na nang bisyo.
wala ka okay, pero dihas palang kasulatan, dili siya okay. Dili ta mo compromise sa dili mao. Mao nga niining mao nga dapit, wala tay gilabanan, walay denominasyon nga atong giigo. Ikaw o ako maigo sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw o ako dili magkinabang sumala sa mensahe sa Ginoo. Dili sumala sa mensahe sa tao. Ay ang mensahe sa tao unsa karon pagkaugma dili na pud mao. Pero ang mensahe sa Ginoo walay mausab diha. Kung walay tulbok ni kudlit masayloan, ang tanang matuman. Ingon ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 18. Samtang naglungtad pa ang langit o ang yuta, walay bisan unsang tulbok nga pagkasayloan diha sa basaon sa balaod, kining tanan matuman. Minto si ikaw ug ako dapat magbasa sa mensahe sa atong Ginoo. Hinungdan ang atong pastor magdala sa mga Biblia alang sa atong mga pinalangga nga matinud-anon nga layhang pag-usab sa kinabuhi kinai dinis kalibutan. O salamat sa Dios sa kinabuhi usab ni Brother Perlan Tano nagwas usab dining ato nga programa ka. Napalit na ang Bible o FM Transformer Radio. Nagulat na lang ko nga tawagan sa mahatag niini para sa atong makuha padayon natok ning iampo nga madayon kay naa na. Wow, salamat sa Ginoo. Una nga ano na tay invitation Pastor Gideon Candelario imuha nga kaila karon nga 26 ini sa may makabisita ka diri pastor nagkaabong adlaw nag-abot mi diha sa amo ang gi-request ang Occidento nya kaila daw mo wala lang ko mangutana sa iya nga apelyido matud pa niya kami kaubang Pastor Gideon kaniadto wala nga karong 26 duha man ni ka schedule nga ato nga nagdungan nga invitation although man kay sunan diha sa Balio gabi man ang ila nga invitation. Okay lang kin maigsoon kay adlaw man das barangay. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga invitation. Wala lang gyud ako ni balibari pero wala po nako ni klarohi kamo adto ta. Kay ang panahon dili man ato Ang panahon iya mas Ginoo, ang panahon dili iya sa tao. Hinumdumi ang panahon iya sa Ginoo, dili iya sa tao. Kay dili ta manghinansat kay ang ugma adunay laing sit up sa kinabuhi. Ingon ang panultihon Kapitulo 27 versikulo 1 ayaw ipanginansag ang ugma kay ang ugma adunay kaugalingong istorya. Ang importante every day, every time ikaw ug ako do magutay Ginoo. Matod pa diri mga igsoon onya miduol kaniya ang mga tinunan ug miingon nasayod ka ba nga naglakot ang mga parasiyo tungod sa imong gisulti? Wala gani mo hatag, wala gani mo simpatiya ang mga tinunan ni Kristo ni adtong mga panahon na kung na dunay mga sitwasyon wala sila kahingilik mga demonyo. Nangahadlok ang mga tinunan ni Kristo kay nag-ilong magtinumbuan diya sa simbahan kung dunay maghari-ari dunay magpaarong-arong maigsoon magpalider-lider sa wakoy angay. Kung dunay batasan kasama ni ana di magtukod og simbahan magtukod og kaugaling og organisasyon. Matud pa maigsoon kung manarbaho kag kumpanya unya ikaw magbuot sa manager ala ikaw pagtukod og kumpanya kay dili man ka mosunod sa palisiya sa eskwelahan o sa factory nga imong gitarbawon. Adunay mensahe si Pastor Gideon Candelario gikan sa sitio Kalugtugan Barangay Sardenia alang sa mga tigpaminaw among minahal nga mga igsoon akong mga pagdasi dahil naputol mga igsoon. Mao kini ato ni padayon maisuon tingali adunay si sumpay gikan gayon sa atong station manager. Ang mga alagad sa Ginoo kanunay nagdasig sa mata ko sa
Pero ang mensahe des Biblia sakit man gyud kaayo maigsoon katong mga tawo nga dili pod layhan madasig diha sa pagpangalagad. Kay kontradik man gyud maigsoon, mangita man gyud pamaagi. Na mo gani rason, muna sa atong kinabuhi hatagan po nato kagawasan. Di ba? Hatagan nato kagawasan. Even nga ni si Jesus nga atong balik kagawasan kita pa hinuon mo galong tas mga tao na dili mao. Tagay kagawasan. Madayon igsuon sa pagwali sa maayong balita aron ato nga magkinabuhita na sumala sa pulong sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan atong basahon ang panultihon. Kapitulo 24 bersikulo 1. Ako lang hulaton ang sumpay ini mensahe ni Pastor Gideon. Matod pa diri maigsuon sa panultihon kapitulo 24 bersikulo 1. Ayaw kasinahi ang mga daotang tao na masina kahata. Ayaw kasinahi. Mismo ang Biblia nagtug-an sa matapos, ayaw kasinahi ang mga daotang tao. Nakasabot bata sa pulong nga kasina? Kana nga ni kasina, gusto kang mubuhat sama sa ilang gibuhat, mao nay masina. Kasina. For example, nasina kas imong silingan nga dadato. Sa tupa ang kasina, gusto kang madato nga sama niya. Ato bang nasabtan ang pulong nga kasina? Maumangani ang balang kasulatan niingon ang panultihon kapitulo 24 bersikulo 1. Ayaw kasinahi ang dautan. Mohinungdan ang Biblia igsoon atong sundon. Ayaw sila kasinahi. Kay kung dili ka masina, dili ka bubuhat sama sa ilang gibuhat. Nakuha na to. Ato ni masahon rin. Panultihon kapitulo 24 bersikulo 1. Gikinahanglan mga kaigsuonan sa dako nga diskasyon sa pulong nga kasina kung nasina kas imong silingan, nasina kas imong isikataw nga nakapalit og auto, mupalit sab ka kabisag dili nimo kaya. Ilo. Manarbaho sab ka sa dagong factory o sa eskwelahan. Kay nasina lagi ka, kay nanindot ilang kinabuhi. Unya dili man nimo kaya. Kutob lamang ka sa kasina. Di mang daot na lamang ka sa imong nasinahan. Gusto man ka mo pareha nila. Ayaw. Mao nga niingon ang panultihon. Ato ning basahon. Ayaw kasinahi ang daotang mga tao ug ayaw tinguhaa ang pagkig-uban kanila. Na gitudloan ta maigsoon even pagkauban sa mga sinahan dili ta pwedeng makikuban kay matagdag tang sinahan. Amen ba? Ayaw sigugoy-ugoy likay sila aron dili ta ma-influence sa mga batasan nga dili mao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Juliet. Ma'am, congratulations. Magmam na ko ani mga magtutudlo karon. Although magkaigsuonan under na to ni sila kaniyadto. Sa klase, dako kong kalipay, dako tag kalipay. Bisan sa atong kahimtang sitwasyon, nahimo na nga magtutudlo ang atong mga kaniadto nga na under na to mga kaigsuonan. Wala milaing tinguha. Wala lain mi nga hipangandoy sa kinabuhi uban ang tabang sa Ginoo. Ano natay mga alagad sa Ginoo nga atong giisiwag mga lisensya. Igsuon, atagan na itong pribilehiyo. Katupong mga tao nga loyal, musipatiya diha sa buluhaton sa Ginoo. Kaya ang tinud-an ay nga dili kung ang tao dili siya loyal, daghan kung kay nagrasyon, hatagig kagawasan. Kaya kung imo na siyang pukson, na maglagot na maglagot mo na. Buhay ko man na nga. Ay, wala pa ko nimo labad-labara. Madato na hinuunta ko ron. Ikaw mo'y mahayan, di ba? Pasante. Mismo ang balang kasulatan, palikan ang mag-anim. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi, ilabi na sa imong pamilya, Ma'am Juliet, ACK. Kaday mga kaigsuonan sa mga kaday family. Ang Ginoo mga panalangin ka ninyo, ilabi na sa inyo ang pagpanarbaho sa pagbuka.
Ano na yung mensahe si Pastor Gideon? Mauna niya sumpay kaniya mga kaigsoon. Ingon diri, kung ang imong pangita, paguma, negosyo, panarbaho, pamuhi, o bisan unsa, timani, bisan unsa pa ka kakugihan, dako, kagkita, apan kung walay, panalangin gikan sa Ginoo, walay, wala gihapon na maglisod kag pundar. Tinuod ko na, ano maglisod makagpundar, kaya wa may giyas Ginoo. Walay makita na kaayuhan, puro kadautan. Apan, ato ni padayon Maison. Asa ingon diri Maison? Apan kung magpailom ka, magpaubos, mapausanon ka, o kini matinud-anon ka, panalaginan gyud ka. Yes. Saludo ko. Dili na ko na ikahatag sa uban. Even ang ining umos na alagad, sikat pa ka ni adto, sikat pa sa pagkatao, sikat pa sa pagkagamay. Akong gipangayos Ginoo, Lord, magpabilin kong mapainabsanon sa tao, labaw sa tanan, diha sa imong atubangan. O kining tanan, mao'y susi sa kadaugan sa kalampusan, kausapan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, nga wala gihikaw sa Ginoo ang tanan natong gipangandoy o gitinguhan kay kauban nato ang Dios. Dili nato kauban ang karitula, dili kauban ang title sa simbahan, kun dili kauban nato ang mensahe sa Ginoo nga naghatod kanimo, naghatod kanatong kadaugan, kausaban sa dagan sa kinabuhi natong dinis kalibutan. Hinumdumin ninyo igsoon, kung ikaw ug ako na ay mensahe sa Ginoo everyday, giyahan ka sa malang kasulatan. Dili ka giyahan sa atong tawhanong emosyon o batasan. Kining tanan maghatod kunatog kapakyasan. Kasagaran ni mo kasagaran mo ingon, basig mo ingon mo maison kaning wali ni pastor puro panbalak, dili na siya balak. Kay diha sa balang kasulatan, hinumdumi, mahimong mabulokon lamang ang tao kung dunay Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, mahimo lamang tang mabulokon ang atong kinabuhi din sa kalibutan kung duna kay Ginoo o dunay mensahe gikan sa Ginoo, dili mensahe gikan sa tao. Mag-agad mata sa plano sa Ginoo, mag-agad mata sa desisyon sa Ginoo, na time will come, ikaw o ako pauswagon sa iyang pagkamayo. Di mata magdali-dali aron ta dili mga balik. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother John Loynard o baog kalakay watching. Permiro ni ang lantaw mga kaisyon sa atong programa. Ano na daghan naglantaw karon diya sa syudad sa Tanay City, atong mga higala, mga amigo, o atong sa inyo ang first time nga pag-watch ni mao nga programa. Dili ko maingon ako ning programa, ato ning programa. Ikaw ug ako kabahin sa programa sa atong Ginoo. Kay kitang tinan dinis kalibutan, puro rata mga tinamnan. Unsay giingon diri maison, ayaw kasinahi ang daotang mga tao o ayaw tinguha ang pag-igabing kanila. Likay sila. Ingon ang Dios, ang ilang huna-una maulamang ang pagpahimog kasamo o ang ilang isulti pulos lamang binuang tanawa ragon. Unsa ni mga tawhana ang ilang isulti puro na binuang. Kung kay puro lamang binuang, puro na kasamo ang maabot sa tao. Ikaw ug ako gikinahanglan kanunay magbasa sa pulong sa Ginoo. Kung unsa may ang ato nga kakulangon sa Ginoo, hinumdumi mo igsoon, Lord, tagae ko giya, tagae ko kadasig kanunay, kung akong paningkamutan nga magkinabuhi ko sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Ingon si Salmista David,
ang giambingan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala batok kanimo. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan galayhan nga mausab ang dagan sa tong kinabuhi din sa kalibutan. Dalaygon ang Dios ninihatak na og dapit sa kabutagon nga nihatag ilabi na diha sa sitio Kalugtugan Barangay Sirdinia kutob sa mabot sa 101.3 sa dial sa inyong mga radyo, inyong ubos nga lagad, ubos nga higala kauban tang tanan sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato igsoon. Ang atong oras karon alas 6:09 na sa kabuntagon, sanglit aduna tay mga pagpangandam alang sa atong pa-flooring nining balang alampuanan. Hinahinay lang yun nato nga ipahuman ang balang alampuanan nining mga dapit. O ang Dios nasayo nini sa tanan natong mga panginahanglan. O ano na yung mensahe si Pastor Gideon, pero gani kayo, malayo ka sa presensya sa Ginoo, buot ipasabot, hinay-hinay nga mawagtang kasatanan. Akong dugang kapag dasik, paningkamuti, itama ninyo ang tanan, Pastor, na matinud-anon. Wow, tinuod na mga iso. Ay doon naman ko daghang kay mga alagad sa Ginoo perting karaa. Momento na gani, ako sana nagway mga iso. Di ba? Dili na sa ikalipay sa Ginoo. Ang mga alagad sa Ginoo dapat pabilin sa still the same and forever. Kung mapasinunong sanon siya, sikat ka ni ato o hangtod karon o sa walay katapusan kay ikaw o ako magpadayon nga ituboy sa itong Ginoo. Buhat ninyo kini ang Jesucristo o pagagantihan ka, pagabalusan ka, dili naka mistil pa mangayo o panalangin kay gipanalanginan man gyud ka. Yes, kitang tanan gipanalanginan sa Ginoo. Hinumdumi kitang tanan gipanalanginan na lamang, gipanalanginan sa Ginoo. Ang atong mabuhat mao lamang ang paggamit sa panalangin kung unsaon atong paggamit ang panalangin nga gibiyar sa Ginoo. Ato ba ning ihinambo o ato ba ning ipasigar mo sa mga tao? Hinumdumi masakit ang Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jonica Amber Puson sa mga Puson family. Pwede lang yun mo maka-comments mga kaigsunan kung asa mo nagwas. Mga Amber family o mga Puson family nagwas sa atong programa nining matahong kabuntagon. Welcome ang tanan sa umalabot nga Mayo 17. Wala may gipiling nga tao, wala may gipiling nga organisasyon, wala may gipiling nga title sa simbahan. Ikaw o ako dapat magkahiusa diha sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ini matag na inyong ubos nga lagad, manamilit na mga kaigsunan tungod kay aduna po tayo mga bulaton alam sa pagpangandam sa bulaton dinhi sa simbahan nagipiyal sa Ginoo kanatong tanan igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaon, ani anaw sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala dinhi sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio seats o diya sa 101.3 diya sa sitio Kalugtugan Barangay Sirdinia, Malabuyo. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa padayon ta diya sa pagpangalaga sa buhi natong Ginoo. May mga lawa ang Ginoo magapanalangin sa matag usa o ang Dios kanunay mag-uban sa matag usa kanato ka mga pamilya. Inyong ubos nga lagad manabilit sa pag-ingon. Inyong ubos nga lagad Pastor Sabre Candelario manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkaambit sa palang Espiritu Santo mag-uban gikan ni Rosa alas 6:12 na sa sayong kabuntagon. Maayong pagsikay-sikay, maayong pagpangapi o maayo nga adlaw kanatong tanan dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao o maayong gabi sa laing mga nasod, maayong buto o maayong buntag kanatong tanan.